Kala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan, Tiris sa lungsod sa Matalo. Okay, today is March 25, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako man hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Karong summer di nato si piaton sa pagbisita sa Matalom Tourist Destination. Atong i-experience, i-explore o i-discover kung unsa kanindot ang paraiso diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maptik na Mayor Eric H. Pahulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi tinuoray nga serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Happy Monday o God bless all mga pag-ibig na magkasabay nating ginuwit na sunog na ang pinuunan libro kaya ang makasama ka di na mauulit kahit sa to ilagay sarili ko ay walang lulugaran. Siguro makuwi isang aral lamang sa buhay mo na minsan nang tumaan, isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating. Pero salamat kahit di man nagkatulugan na pa mo kung mahalin mga mali ko ay papaunin ko na lang saan kamay man ako mapunta. Kaya kung lumigaya sa iba pero sa puso ko ay laging nagdungkae kasi ikaw lang ang pangarap ko. Parang inagaw sa akin lahat, parang dinaganan ng mundo sa dibdibang nararamdaman ganito kabigat. Para akong dinaanan ng napakatitipulos, malala ang pagkasalanta. Mararamdaman mo lahat itong mga sakit dito sa malungkot na kanta. Parang naubos lahat ng pag-asa, ang buhay ko na ito para saan pa. Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana ingatan ka na. Hindi ka man sa akin binigay ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y ligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdasal. Hindi ka man sa akin binigay ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y ligaya. Balikon ko sa katong ganahan mo palitong balot ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalom. Tagmuhunong nakuan aron mahalinan tag balot aron makapalit na tag bugay guys. Okay, ari mo guys sa Matalom Municipal Plaza guys. Nakaling uwan na. Why, mingaw ko guys ako wait. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys.
Ako mang hinaot po nga ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, happy Monday niya. I hope nga mohonong ning uwan aron mapalitan na tagbalot guys. Okay, good luck o God bless kanatong tanan. Mga binati o minahal kong matalomnon. Okay, dito karon sa Matalo Municipal Plaza. Okay, katong ganahan mo pa itong balot guys. Palit na mo diri sa Matalo Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalo. Okay, uwan guys, medyo may customer nga tago lang ta guys kay uwan man. Uwan lagi. Okay. Balikon ko ha sa katong ganahan mo palit og pulutan guys. Ari lang ta sa Matalo Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalo guys. Sa mga negosyante day nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalo, welcome mong tanan nga mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalo guys. Ang lungsod sa Matalo nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalo guys. Okay, diata karon sa Matalo Municipal Plaza uwan guys. Ano na uwan nga way customer. Balikon ko sa katong ganahan mo palit og balot. Ari lang ta sa Matalo Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalo guys. Okay, tag mohonong nag-uwan aron mahalinan tag balot aron makapalit na tagbo guys. Okay, okay, ari na guys sa Matalo Municipal Plaza guys. Nakabing uwan na. Why mingaw ko guys ako wait. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot po nga ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, happy Monday niya. I hope nga mohonong ning uwan aron mapalitan na tagbalot guys. Okay, good luck o God bless kanatong tanan. Hello mga binati o minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is March 25, 2024.
Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Karong summer di nato si piyaton sa pagbisita sa Matalom Tourist Destination. Atong i-experience, i-explore o i-discover kung unsa kanindot ang paraiso diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan ug maabtik nga Mayor Eric H. Pahulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi, tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Happy Monday o God bless to all Matalomnon.